Yehey! Mo school na si Kiray. Time sa, mga baka ro'y klase, no? Ingon da ito si teacher, nga wa day klase kung kaulanon. Unya, kay dagoman, wa day ro'y klase. Wala na ni, mo adto na lang jugog eskwelahan. Kay signa aroy klase, pasukan ko ni mama, utukan ra ba ko. School na si Kiray, school na si Kiray, school na. Ala, si Kiray mo na, oh? School na si Kiray. Kiray! Takloy? Asa day ka mo adto? Siyempre, mag-school. Good gear ko. Nakaday klase ron, nga daguman. Bahala na. Ang importante, nga waling ulan. Gigiskwila oy, makadaot ba na? Ikaw ray daot, kaya wa ka na eskwela. Mga gihapon, sige giskwila. Di man gihapon makauno. Ikaw lagi. Pero ako, tap mang permente. Tap sa imong mata, basin taplod. Tapuan in taon ko. Tapuan sa imong mata, basin tapulan, kaya di ka masugo sa inyong balay. Manghinaway. Labaw ba po, nakaigit, manggani ka sa una. Sa una raman to. Karon kay dili naman, kay big boy naman ko. Dapat, mag-school ka. Parang na kay ma-learn. Sige dabe, tapuan man kaya ka. Unsa may English sa banana? Siyempre, saging. Ano? Bright today si Kiray boy. Wala, eskwela po lagi, kaya maswito. Sige pa daw be. Unsa may English sa coconut? Kasimpol. Lubi. Bright ang Kiray, uy. Deserve dyan ni mo ma-honor, Kiray. Alangan, utik ba, utik? Kiray, bright naman kadaan, Kiray. Absini sa nakaroon, Kiray, bisan ka isa lang. Naagod ko'y dulaan dito, duha ka buo. Absinan? Sige na, kaisa ra bitaw. Sige, kaulanon man pod. Total, bright bitaw ko. Salamat, Kiray. Tara, dito, tata. Sura, Kiray, oh. Wow, kanindot di ana, oy. Kusog na mudagan, Takloy. Kusog kayo, Kiray. Hala, di ra ba ko kabalo mo drive? Dali ra man na, Kiray. Dili naman ka maghinimbangan ng isa, kay naaman ay pako. Sige, excited na ko magdulak, Takloy. Tana. Tara, Kiray. Na, Kiray. Di ka kaayo nito. Hindi na. Takloy, di man ko kabalo, di man mo andar ako, ha? Bakta, Kira. Sinsor man na. Muandara lagi na. Ana, unday na. Tara, Takloy. Sige na, Kiray. Tara. Bukod, Kiray. Takloy, papila ko, be. Adrian. Sige ako, Takloy, be. Asa day ka mo adto? Sugo ko, mama. Patugasin. Ha? Gisugo ka gasin? Dali. Sakay, arumahan mo dali. Ta. Salamat, Takloy. Dali. Sakay. Oh. Dali. Hinagakos. Kaya, Takloy. Isla. Gunit ha. Kay kusog ba yan yung budagan? Lagi. Para na, Kiray. Adrian! Takloy! Adrian! Gusto ko kasi mamagasin ba? Ikaw, Kiray! Iba-eskwila ka? Wala maroy klase. Kay kaulanon man. Basa man po ron ang blackboard. Karoon lang mga bata mo. Mga buliagon kayo mo, ha? Di mo muli! Tara, Takloy! Kiray, dagan! Tara, Takloy, dagan! Suga, wala kang mga bata! Karoon! Sa'yo di mo maapsan? Yeah!